Hello, ako na po ni Ruby Probinsyana. Welcome to my channel. Karon guys, sa ko naligo kay naay ninchat na hagahapon nga kanang na ako no sila ipaluto. Diyan ako kay bagong sa okasyon. Diyan ninchat na ako to si Ma'am Althea Rindon kay na ako no sila ipaluto gamay pero ako kay bag unsay okasyon guys. Pero kani sila mo ni sila paluto na sa una guys. So sa ko naligo kay alas 6 kuno ko nila pakaon dari. Sa tanaw nato dito guys unsay ilang ipaluto. See you dito guys. Ma'am siksi kay si Ma'am oy. Mo ni akong driver. Karon pa ko. Siksi as driver. Sama to guys nag-scanan guys. Kita rang duha ma'am. Mami guys. Musa kayo nalidaan din. Niabot na misa. Good morning, Father. Nana may diri. Good morning. Di sa tabo. Yeah, insulin no. Iwan na po guys. Paano guys? Tulo ka baboy. Apa oh. Tulo ka baboy. Masayop ka video guys kay garaming kabisi. Tanaw guys, tag pulo ka kilo ni guys. Ilang among kuan. Yay, Boss Mark ang taga assistant ako nga gwapo. Tatay. So, morning guys. Tatay nito, isa. Na pwede riga bula-bula guys. Ang among bula-bula 8 ka kilo. Yeah guys, agang humba. Bawal wag tapos. Mura man ang bawas smoking mark. Pang nilagpat guys. Na guys, agahong nilagpad. Mali sa guys, paklay. Mali lamang loob. Hallelujah, ako na tulong. Continue, lead mo tayo. Continue, lead mo tayo. Hindi nila yun. Ano guys, na yung mga assistant no. Ako mga assistant nagprito og sila nagprito bula-bula kay ang among bula-bula 8 ka kilo. Sus perting daghana. Perting daghana 8 ka kilo. Napa si Madam dahil si Ma'am Tia na. Salamat Ma'am Tia. Sa may lami sir sa hong baklay sir. Okay, dami kayo. Hang kamay. Hang. Salamat kay sir ha. Kamu ha, maglipa po mo dira. Wala. Sir, kasi lami sa akong kuan sir kanang si tawagan na sir. Bugal na rude. Nang dito ka ni boss. Kasi tawagan ng Sudana? Basoy. Basoy guro. Alam mi kayo ma'am.
Lami kay ka. Salamat kayo sir. Wapuro ba kayo kasi Roy? Salamat po kayo, ma'am. Pabaliw rin yung subscribe kang Ruby, Probinsyana, mga guys. Lami kayo mga pagkaon, guys. Salamat. Kani may angay yanda sa mga kanton sa pista, may birthday ba kana may sikuan na imbita mo cooker. Tinda kayo, solid. Salamat ninyo salamat ninyo guys. Welcome day, welcome. Guys, ay, kasi nga di mo. Ikaw nga di mo. Dodong. Pabaliw rin yung subscribe kang Ruby, Probinsyana. Ang zaho ning kuhaon gani oh. Wow. Salamat day kay si Pin oh. Hala kay kasalamat day kay Father. Nuri rin dun iya ni nangawat ko siyang kapayas dagan kay sa kapayas oh. Tay 60 na gala. Salamat kayo has. Hi guys, manguli nami. Ina, hi. Manguli nami guys. Oh. Usaban. Sus, ginuo ko ngawat magugug kapayas. Sakpan ko ngawat kog kapayas oh. Hi guys, manguli nami. Dari kata asam kata. Hoy guys! Salamat Pin sa kapayas. Bye Pin, salamat. Mula mga kayo nagka-Domingo. Muli nami guys. Yeah, muli nami guys. See you in my next vlog. See you my next vlog. Ay, salamat kayo ninyo. Salamat kayo te. Salamat sa Bring House. Ma'am Tia, salamat. Salamat kayo. Ito, ano siya. Salamat ta. So nga guys, gipakuan na pa jud ko guys, gipa balunan pa jud ko og gipa bring home pa jud ko og kuan, sudan. Kaya daghana ka og sudan ja. Tulo ka baboy. Among gi tag 8 ka putahe ang giluto. Ay 8 pa putahe, 8 tag 8 ka kilo ang giluto. Jag uban gipang hiwa-hiwa kay gipang hatod sa silingan. Naman guys, itagaan ko nila og baog kuan. Gana pa duy kuan guys. Kanang karni pa, wa pa naluto. Kay bawal man jud mangimbita kay mao lagi daghang kadug magkuan diri, nagpositive. Mo nang gipanghatod na laman sa silingan. Ito guys, tulo ka baboy. Grabe na mong pinagtaray sa tulo ka baboy. Yan na guys. Humba. Yan. Init pa kaso eh. Init pa kay bago pa rin naluto. Salamat di ay. Tanan-tanan na guys, nakapangawat pa jud ko og kuan. Salamat kay Father Rindon. Nangawat ko si Jahang Kapajas.